pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang Mayong buntag, mayong pagpaminaw ninaw sabta sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga may nagatiman og nagbantay na lipod sa matagusa. Misalig binaog kanimo, Dios nga kanunay nag-umuma sa matagusa sa imong mga tawhan nga misalig sa imong mga mensahe, nagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Diligid ka mopakya sa imong mga pulong, diligid ka mopakya sa imong mga saan. Iadtong mga tao nga nagtuman og nagkinabuhi sa imong mga pulong, kanunay nimong giatiman og kanunay nimong giamuma. Og niya kami o Dios nagkahiusa sa pagpasalamat kanimo tungod kay imo kaming gitudloan o gigiyahan sa mga mensahe, mga pulong nga maoy modala kanamo sa imo mga saan. Salamat o Dios nga nining taknaa. Amo na usab nga katunan ang imo mga mensahe. Amo na usab nga dawaton o paminawon ang imuhang mga pulong nga imong gibilin alang kanamo. Salamat o Dios sa imuhang panalangin usab sa among kinabuhi sa imong makatawhan nining adlaw. Amo kang daygon, pasalamatan, tugyanan sa among kinabuhi. Kay diha kanimo o Dios kami may kapaglaom. Diha kanimo kami may kasiguruhan sa mga saad nga imong gipaabot kanamo. I-bless o Dios ang among kinabuhi sa pagpaminaw karon sa imong mga pulong. Dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi imo kaming tabangan sa pagkinabuhi niini. Amahan Dios sa makagagahom, amo kang gipasalamatan nga magpanalangin usab ka kanamo sa tanang aspeto sa pagpuyo namo sa kalibutan. Salamat Lord nga kami imong panalanginan. Isalig diha kanimo kining taknaa. Among kasing-kasing una imong iblas, imo ang madiunawaton matinuohon sa imong mga pulong. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Alaygon ang Dios nga padayon nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Siya sa paday, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasura, daygunang iyang Atorong hisgutan mga kaigsuonan sa itong panaguban, mahitungod ni sa kahimtang pagpuyo sa tao sa kalibutan. Wala bagyo'y katungod ang tao sa pagpili o no choice ba ang tao sa pagpuyo. Sumala sa mensahe diha sa Roma o sa unang Samuel nga ato karong pagabasahon. Amo ni ato arong paghisgutan mga kaigsuonan kung wala bagyo'y dili bagyo'y kapili ang tao kung aron moharuhay ang iyang pagpuyo. Kung moingon tang haruhay ang iyang pagpuyo kanang malipayon, malinawon, dili na kanang haruhay mga kaigsunan, dili lang na matugkad mabase diha sa lapi kundili sa tanang kahimtang sa kinabuhi sa tao, labi na gyud sa pagbati. Ang haruhay nga pagpuyo mga kaigsunan na diha ang pagsinabtanay
naa diha ang kalinaw, kalipay o naa kanunay ang pakigdait. Mao nay tinuod nga tao nga naa sa haruhay nga pagpuyo. Daygon nato siya sa baday. Kay kumingon ta nga kwarta mo'y basihanan, lisod man pod kaayo nga daghang kag kwarta pero kagubot po'y imuhang nakitaan. Pagsimba. Nindot sad kaayo mga kaigsonan nga naa kay kalipay, naa kay kalinaw, naa kay katagbawan, buti pasabot wala na kay gigukod pang butang tungod kay gitagbo o gihatag na sa Dios ang tanan. So muni atong hisgutan karon mga kaigsuonan, no, dili ba gyud ba kapili ang tao aron siya moharuhay? Sumala sa gisulat ni Apostol Pablo diha sa Roma o sa gisulti ni Hana diha sa unang Samuel. Oras ato nga programa alas 6:14 na sa kabuntagon. Dunay usa ka oras og tunga atong hisgutan ang pulong sa Dios. Sa inyo mga awit pagkalangit nga inyong i-request diri sa atong nga panag-uban. Ato raw niya nang tagaan og pagtagad sunod natong panag-uban diri sa atong programa. Atong hisgutan mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo apan ako sang daklitan pagbasa ang inyong mga mensahe diri sa atong nga panag-uban, no. May buntag ni Sisa Aninaw Manunan. Blessed morning, Pastor. Dalaygon kayo ang buhing Dios karong buntaga. Sister Vivian, mayong buntag. Sister Vivian, mayong buntag. Pastor, naminaw mi diri uban sa akong pamilya. Si Sir Jandri Hobia Francisco, good morning Pastor Gideon ug sa tanan nga namati sa imong programa. God bless always. Mayong buntag at igsuon nga diha sa police station Bohol. May buntag, may pakiguban ninyo sir, no? Ato mga kaigsunan nga mga pulis, mga matinud-anon nga mga kapulisan diha sa Bohol. Good morning og maayong buntag sa imong mga kaubanan diha sir. Ang Dios paday magpanalangin kaninyong tanan. Mayong pagiguban ni Bilin Largo, maayong buntag Pastor. God bless. O mayong buntag maayong pagiguban ni Sister Susana nga naukad sa Thailand. Mayong pagiguban ni Charina Magaliano o ni Brother Jonas. Maayong buntag ninyo diha dayta. Kumusta mo? Kumusta mo diha sa Cebu City? Maayong buntag maayong pagiguban ni Kalma Lang Tabay, ni Angel Rian, maayong buntag og ni Jingjing Tordelio. Maayong buntag Pastor uban sa imong pamilya ug sa tanan na minaw dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Sa atong igsuon mga igsuon nga mo testimony diri ato rang yan nga ma-set up gyud kay kini ding ko ang sound card nga gigamit ilisdan pa ni kulang siya og saksakanan. Maabot og maono nga ato ang gi-order. Mao na nga ma-set up na nato ang pwedeng mo tawag aron maka-join diri sa ato ang programa. Good morning ni Charina Magaliano matud pa. Bless good morning Pastor og sa mga tanang buhing Kristohanon. Kumusta mo Pastor? Okay ra gid mi diri dayta. No, salamat sa imong pangumusta. Padayon nga giubanan og giproteksyonan sa Ginoo og padayon nga giyahan sa mga buluhaton nga sa Dios siya ang mahimaya. May buntag ni Kalma Lang ta, maayong nga buntag Pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay watching from Lapu-Lapu samtang nagmonitor sa area of responsibility. Bitaw no. May buntag ng pag-iguban ni Leticia Mondihar og ni Clisti Parkan. Morning Pastor, God bless ka natong tanan. Mayong buntag, mayong pag-iguban, ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa atong programa, labi na gyud sa mga pulong ato karong hisgutan sa luhan sa atong pag-iguban. Naghisgot nga dili pa kapili ang tao aron moharuhay ang iyang pagpuyo. Tungod aning bersikulo Roma 9:18 o niya unang Samuel 2:7 o 8 o niya daghan pong mga pagtuupod sa tao nga moingon nga
dili lagi ta kabuot pastor, dili ta kapili basta kay unsay ato ang nakahimtang karon mao na nay atong kapalaran. Ang kahimtang kuno sa kinabuhi sa tao nag-agad kuno sa kapalaran. Unang ang uban mga kaigsunan kung dili kapalaran nimong muharohay magpakadlit ka. Mura kung pagkaputlon ang kapalaran o ilisan nga nindot nga kapalaran maunay uban nga pagtuo-tuo pagtulunan mo nang naapoy mga pungsoy-pungsoy. Nga moingon ang uban nga kung ang imuhang segunda taas sa imuhang tudlo madato ka. Kamiyan araw pag kuno kang madatog dali kuno kay kinahanglang paliton gikan nila. Mura po kaayuhan mga kaigsunan nga kwartaray gidakop kumbaga. Maayo nga buntag ni Hilardes. Good morning Pastor. Dalaygon ang Dios sa kanunay ang buhing Dios si Ann Hilardes ni diri sa Calatrava Negros Occidental. Permi jud ko nagapaminaw sa imuhang tulumanon Pastor. Salamat kayo og panalanginan ka sa Ginoo. Maayo nga buntag ni Zarvida. Good morning sa atong mga tigsunan diha Pastor Erwin Sarbida, Sister Ali og ni Pastor Alvin og ni Pastor Junil og ni Pastor Miliboy atong mga kaigsunan nga mapugihon kaayo diha sa Tarcom. Good morning og kanimo Sarbida. Maayong buntag Pastor watching here in Tarcom. God bless, no? Salamat kaayo. Kini maong simbahan mo ni ang una gyud nga gitukod na umol sa atong pagpagalagad sa Ginoo. Daghan kay kog pananaw ni maong simbahan. Nauna nga wala gyud gipiyal sa mga taong di kasaligan, gipiyal gyud sa Ginoo sa mga kasaligan nga maunungon ug mahigugmaon. Salamat kay sa Ginoo no sa mga Sarvida family pinanguluhan ni Pastor Erwin Sarvida. Kumusta mo diha mga igsuon? Ang Diyos paday magpanalangin. Sister Susana Pablio, blessed morning Pastor Gideon, Pastor og sa tanan ng Minaw. Salamat sa Ginoo niining sayo sa kabuntagon dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ako rang ipadayon mga kaigsuonan paghatag og panahon ang inyong mga mensahe human sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan sa ato karong nga panaguban. Ablihi inyong Biblia mga kaigsuonan aron atong masugdan ang pagbasa sa pulong sa atong buhi nga Dios diha sa Roma. Roma kapitulo sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma no kapitulo 9 ato ni nga tagaan og pagtagad. Roma kapitulo 9 diha sa bersikulo 18 unya. Ablihi sad ang inyong Biblia diha sa unang Samuel. Unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 7 ug 8. Unya atong unahon pagbasa ang Roma kapitulo 9 bersikulo 18. Ang konteksto ni ining maong kapitulo sa Roma 9 ang Dios og ang pinili niyang katawhan. Ingon dinhi sa 18, busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluy-an og paggahion niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. Unya arita sa unang Samuel kapitulo 2 hangtod sa bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 8. Sige akong basahon. Kini pag-ampo ni Hana nga nagpasalamat sa Ginoo. Matud sa ihang prayer, ingon dinhi sa 7 hangtod sa 8, ang Ginoo maoy magbuot kinsay iyang himuong dato ug kinsay himuong pobre. Siya ang mubalos ug siya usab ang mutuboy. Gikan sa yuta bangunon niya ang kabos ug alsahon ang nalupog sa abo ug palingkuron niya sila tupad sa mga prinsipe. Ug hatagag harianong lingkuranan kay iya man sa Ginoo ang mga patukuranan sa kalibutan
ug diha niini gipahimutang niya ang kalibutan. Sa atong gibasa mga kaigsunan, kung ato lang kana bitawng kaugalingon natong hunahuna mao'y gamiton, moingon ta nga no choice ang tao, walay dili makapili ang tao. Kumbaga ang Dios ra gyud ay nagbuot kung kinsay kana bitawng iyang padatuon, kinsa po iyahang kanang himuong kabos. Ang Dios maoy nagbuot ana muna nga kung ato lang hunaon mga kaigsunan, ang ato rang kaugalingon maoy kana bitawng musabot sa mga pulong ato karong madunggan, makaingon ta nga adawato na lang kay pagbuot man di ay sa Ginoo nga inani di ay ang ako ang kahimtang. Ang uban sad moingon pod ang uban nga dili na maoy mensahe. Ang tinuod ang nagbuot nimo nganong inana ang imong kahimtang tungod na sa imong palad. Moingon dayon ang uban, bipatan-awa ko sa imuhang palad be. Na gubot kay ni imong palad o tanawa piting kubuta. Unya moingon po ang uban nga inigtan-aw sa palad. Moingon nga bulahan kayo kadong. Bulahan kay kay makapangasawa ka og pangasawa ka gwapa, nya perti pag yung datua. Pero diri sa ubos dong murag apiki ka kay gwapa tuod, perting datua pero perti pong batiag kinaiya. Pero ayaw kabalaka dong kay ato ning badlisan, ato ning putlon, ato ning sumpayan. Muna nga munay imong makita gyud bisan pa sa nanglabay nga mga katuigan, ang hunahuna sa tao ug ang panabot sa tao muhimo bitaw mga idea, mga pamaagi ang tao nga mas malayo noon sa tinuod nga kahimtang. Ang uban pod mangutana nga kung ang Ginoo mo'y nagbuot nganong kanang mga dautan, nganong kanang mga kawatan diha sa gobyerno nagbilyon-bilyon man noon ang kwarta. Now ato ro nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan, kining ato nga panag-uban mahitungod na sa kahimtang sa ato ang pagpuyos kalibutan nga makaingon ta nga kung pala di ay maoy nagbuot dili lang kaita magkugi kay kung magkugi tag pag-ayo nya kapalaran na di ay napobre maramat Japon. Unya kung kana pong mukugi tag pag-ayo dili ta mukugi pag-ayo unya palad gyud ay madato ra gyud ay nya kung moingon pud ta diri sa atong gibasa mga kaigsunan nga ang Dios ra gyud gabuot tanan. So kung imong tan-awon mga kaigsunan, walay katungod ang tao sa pagpili aron mo haruhay ang iyang pagpuyo nga makabaton sa tinuod nga kalipay, tinuod nga kanang kinabuhi nga madagayaon kumbaga. Kini maong mensahe mga kaigsunan, kung imong tan-awon dili ni siya sayop, insakto kay ni siya kanang sa Roma og prayer ni Hana, no? Insakto kay na siya mga kaigsunan. Kanang ato guning basahon pagbalik ang Roma. Kani usang prayer ni Hana kay nakaabli na ang uban, no? Unang Samuel kapitulo 2, 7 hangtod sa 8. Unya mudagan dayon ta sa Roma atong balikon pagbasa ning duha ka libro din gisulatan sa 3 ka bersikulo. 2 ka bersikulo diha sa unang Samuel kapitulo 2 ug usa ka bersikulo dito sa Roma kapitulo 9 diha sa bersikulo 18. Ingon dinhi gikan sa yuta ang Ginoo maoy magbuot kinsa iyang himuong dato o kinsa iyang himuong pobre. Siya ang paubos ug siya usab ang mutuboy. Gikan sa yuta bangunon niya ang kabos ug alsahon ang nalupog sa abo. Ug palingkuron niya sila tupad sa mga prinsipe ug hatagag harianong lingkuranan kay iya man sa Ginoo ang mga patukuranan sa kalibutan.
og diha niini ang gipahimutang niya ang kalibutan. So adto na punta sa Roma, dagano na to ang ablihan na to ang Roma kapitulo 9 bersikulo 18. Ingon din nga busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaloy-an og paggahion niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. So dinhi mga kaigsuonan, imuha nga kung imo sang tan-awon, ang Dios mo'y nagbuot sa tanan. Siya maoy mupili, siya maoy mo kanang maluoy kung kinsa iyang kaloy-an, siya mo'y nagbuot sa tanan kung atong tan-awon mga kaigsuonan diri sa atong panag-uban. Ang tao nga makabasa niini sama sa ato karong pagbasa sa ako nang gikaingon nga kung gamiton lang nato ang ato ang panghuna-huna, no, tawhanon nato nga pagsabot, moingon gyud ta nga bisan sao nato og paningkamot mopauli ra mangyapos kawaladon kay kung dili ta apil sa gipili sa Ginoo nga padatuon. Kumbaga no choice jud ang tao, wala gyoy kanang wala say gahom sa pagpili. Ang Dios mga kaigsuonan ang ipasabot dinhi nini maong bersikulo diha sa panultihon ni Hana sa iyang prayer mga kaigsuonan. Iyang gipakita nga wala gyoy mahimo ang bisan kinsa nga tao, papahari, mapagamhanan nga tao, walay mahimo mga kaigsuonan. Kumbaga ang gipasabot ni ini maong mga mensahe, dili ikakumpara ang pamaagi sa tao sa pamaagi sa Dios. Dili makalabaw ang pamaagi, panghuna-una, panabot sa mga nakatunan sa tao sa pamaagi sa Dios. Walay tao nga makalabaw sa pamaagi o walay tao o pamaagi sa tao nga makatupong nga makapareha sa pamaagi sa Dios. Mao ni buot ipasabot ni ining maong mga mensahe. Dili kay di wala ta tagaig katungod sa pagpili. Nga kumbaga dawaton na lang nato. Kumbaga murag ug muingon pod ang uban, asaon taman kapalaran siguro nako ni. Kanang muingon nga kapalaran mga kaigsuonan, dili gyud na siya maoy gipakita sa Biblia. Mga pangagpas lamang na sa tao. Kumbaga pagtuo lamang na sa tao nga inubanan sa iyang pagpaningkamot nga kana bitang pamasin kumbaga. Kay ang tao mga kaigsuonan moingon nga kung ang tao maimpierno, kung ang tao mapriso, kung ang tao malaglag, dili gyud siya kaingon nga di isa kaingon nga kapalaran niya. Moingon ang mga tao siguro nga makasod sa impierno, sige dawaton lang nato ni kay kapalaran man gyud ni. Dili man kitay nagbuot nga nung niabot ni sa atong kinabuhi. Dili na maoy gipasabot sa mensahe nga atong nabasa diha sa Biblia. Ang gipasabot dinhi mga kaigsuonan, ang imong pamaagi karon, ang imong nasabtan karon, siguruha kung pamaagi ba na sa Dios. Susiha og utingkaya kung pamaagi ba na sa Dios. Kay kung dili gani na pamaagi sa Dios, ang imuhang kana bitang gisubay, gikinabuhi sa imuhang pag-atiman sa imong kaugalingon ug pag-atiman sa imong Pinoy-anan, dili og dili gyud na ikakumpara ni makalabaw sa pamaagi sa Ginoo. Giklaro diha nga ang Dios siya'y mopili, siya'y maluoy sa tao nga iyang gikaluy-an. Pero katong mga tao
Kinahanglan makaapas ka sa mensahe nga gipasabot sa kinatibuk-ang sulat sa Biblia. Ang mensahe nga gihisgutan ni Apostol Pablo o sa mga mensahe nga gihisgutan sa prayer ni Hana, mga kaigsunan, wala ni diha natapos ang pamaagi sa Dios. Inumdumi, wala matapos ang mga pamaagi o mensahe sa Dios diha. Duna pay sumpay. Kung imong tan-awon sa ubang mga bersikulo, dunay pamaagi ang Dios. Dunay gipakita o gipaila, gisugilon, gipasabot nga mga pamaagi aron ang tao kaloy-an sa Dios. Aron ang tao pilion sa Dios. Muna'y giingon ni Jesus ba? Tanang tao gitawag, pero dili tanang tao gipili. Tanang tao gitudluan, pero dili tanang tao mingtuman. Sama gud nimo, sama nako, sama natong tanan. Giwalihan ta ug parihutang nakadungog ug wali. Parihutang kumbaga sa matas nag-eskwela ba? Parihutang ni enroll, parihutang nagbayad, parihutang nakadungog, pero dili pariho ang atong pagka-interes. Ang uban, nag-eskwela, laroy-laroy ra, naglatagaw ra una-una, ang uban gisagulag bisyo, ang uban gisagulag pang chicks. Ang nahitabo, wala makakaton. Ang uban sad, wala kayong magtuon, pero dagko grado kay sige pangudigo. Ang nahitabo nakapasar na ay mga award. Ang problema kay wapot say nakatunan. Mausad sa atong pagpangalagad, mga kaigsunan, ang Dios, mga kaigsunan, nagbuot siya kinsa iyang pilion. Ug wala diha matapos ang mensahe nga diha lang takutob. Nga no choice ta. Kay gisugilon sa Dios, mga kaigsunan, kinsa ang iyahang kinsa ang iyahang kaloy-an. Kinsa ang iyahang padatuon. Kinsa ang iyahang kanabitang pauswagon. Wala ililong sa Dios ang mga pamaagi. Ug diha ta kinahanglan makakaton sa iyang mga pamaagi. Unsaon man aron makakaton ta, kinahanglan atong tabangan atong kaugalingon sa pagkaton. Kinahanglan gamiton nato ang pulong pagkaseryoso. Seryoso ta sa atong pagtuo sa Ginoo. Seryoso ta sa ato ang pagtuon, pagbasa, pagkaton sa Biblia. Kay diha sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia, diha ta itren. Diha ta gitudloan, gibansay sa Dios aron ang kaluoy nga iyang giandam, aron ang panalangin nga iyang giandam muabot na sa ato ang pagpuyos kalibutan. Buti pasabot, mga kaisunan, kini nga pagkamauswagon, pagkaharuhay, kumbaga, buti pasabot naa nimo ang kalipay, kalinaw, kanang pagsinabdanay, maunay mga panalangin, mga kaigsunan, nga dili ikabaylog sa lapi. Kay kanang pagkamalipayon, mga kaigsunan, kung imong tan-awon, mahal kay nagbayad. Kabantay mo anang mga kanang mga comedians nga mga nas intablado, kusog kaayo nga mo umol, mumulda og mga pagpakatawa bitaw. Dagko na silang bayad. Nga makakatawa gid ang tao. Bisan gani siguro kadaghanan nato dinhi, murag pangitaon gyud nato ang mga dapit o ang mga tao nga kana bitaw maka-smile ta, makangisi ta. Lisod mapud kaayo, mga kaigsunan, nga kanang mangita ka sa kanang makapaguol nimo. Kana gyung makapalipay nimo. Pero usa sa mga bantayanan sad,
pilion sad nato kanang makapalipay nato nga dili mo resulta kaguliyang, dili mo resulta og kagubot. Kay do na may makapalipay mga kaigsunan nga diha ra ka kutob. Sunod ana, problema na. Nindot kayo ng kalipay mga kaigsunan nga mo resulta og kana bitang kalinaw o kanang mo resulta kaayuhan kanang giingon ni Haring Solomon diha sa Panultihon Kapitulo 22:17. Ako rang ablihan, check-upon lang nako mga kaigsunan, wala ba na siya magbaliktad? Dili ba na 17:22? Ako rang basahon mga kaigsunan, Panultihon 17:22, unahon ako. Okay, mao ni. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Kung naakay kalipay karon sa imuhang pagkatao hangtod nag-eskwela ka, hangtod na anak kay pamilya, hangtod karon, unya malipayon gyud ka, kontento na ka, kumbaga ayaw pag-ingon nga no choice ko pastor kay pagbuot ni Ginoo nga malipayon ko. Do na ra gyud kay gibuhat nga makapaabli sa giandam sa Dios nga panalangin nga mapuno ka. Hinumduman nato mga kaigsunan, ayaw kalimti ang sitwasyon o kahimtang nato karon tugod nas ato ang gibuhat kagahapon, gibuhat kaniadto. Ibin gani sa kahimtang nato sa ato ang pisikal, kung unsa ta ka kondisyon karon tungod na sa ato ang padayon nga pagdisiplina sa atong kaugalingon. Timan kung wala nimo disiplina ang imong kaugalingon, kaon ka pag-ayo, perting kinaon nimo kay lami lagi. Kaon ka dito mga adobo, mga humba, mga sana diha kanang mga lambay. Inig sunod bulan ana lipong yoga. Kay wala nimo disiplina ang imong kaugalingon. Kung dili ka makaingon ana, pagbuot na sa Ginoo. Ang pagbuot sa Ginoo mga kaigsunan, wala niya taguwi ang pamaagi. Timan ini. Kung kinsa ang iyang kaluy-an, kinsa ang makadawat sa iyang kaluoy sa unahan, gisuginlan na kakaron. Kinsa ang iyang pauswagon sa unahan, inani ang Dios gitudluan ta karon. Aron sa unahan sa atong pagpuyo, dili kita mapakya sa iyang mga saad. Maunay buot ipasabot mga kaigsunan sa mensahe nga atong makaplagan sa tibuok unod sa Biblia. Usas mga problema mga kaigsunan kon ang atong pagbasa nakapokus lang sa usa ka bersikulo. Kay kung nakapokus sa usa ka bersikulo, usa ka panghitabo, dili na to ipadayon ang pagpamalandong ug pagpakigsulti sa Dios pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Ang imong makatunan kuwang, ang imong kahibalo magdala ra nimo og kaguol. Kay kuwang man. Muna nga kinahanglan gyud nga kung mamalandong ka sa pulong sa Dios, dili kay karon lang. Ipadayon nimo ang pagkat-on, ang pagpakigsulti kanunay sa Dios, ang paghimay-himay, ang pagpamalandong niini. Kay diha ka giyahan og tudluan hangtod ang mga saad sa Dios imong puy-an. Hinumdumi, ang saad sa Dios dili lamang sa usa lamang ka tao, dili lamang sa usa ka pamilya, dili lamang sa pipila lamang ka pamilya. Gitanyag o giandam sa Dios ang tanang saad, ang tanang panalangin para sa tanang tao. Mahinungdan ang Dios hangtod ni ining mga taknaa, nagpailob ang Dios kanus mo sabmitar ang tao. Kay kung musabmitar ang tao sa pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang iyahang kaluoy masinatian gyud sa tanang tao. Atong hinumduman, ayaw ni kalimti, hustisya ang Dios. Kung sa kalibutan sa atong panggobyerno dili kay nato makit-an ang hustisya, tungod kay na ay mga taong nagdala nga walay Dios wa puy hustisya.
Pero hinumdumi, nakitaan sa Dios ang atong kahimtang. Nakitaan sa Dios ang naa sa atong kasing-kasing una-una. Sa gipamulong ni Pablo ug sa prayer ni Hana, hinumdumi, wala diha matapos ang pamaagi sa Dios. Nga moingon ta nga, wala na gyud di ay katungod ang tao nga moharuhay. Kay kung naharuhay ka, pagbuot na sa Ginoo. Kung naakas ka lisod karon, pagbuot gyapon na sa Ginoo. Kung nataw kang lisod, mamatay ka hangtod mamatay nga lisod, kapalaran na nimo, pagbuot na sa Ginoo. No. Dili na maoy mensahe, dili na maoy buot ipasabot. Wala magipasabot diha sa Biblia mga kaigsunan nga gipili-pili ra sa Ginoo ang taong maluwas. Ang kaluwasan gitanyag yun na alang sa tanang mga tao. Timanin na siya. Ang kaluwasan, panalangin, pagkamauswagon, wala lang na giandam sa pipila ka mga tao. Kundili, giandam na siya alang sa tanang mga tao. Pero ang mga tao nga makasinati niini, sila nga mingtuo ug sila nga mingtuman. Katong mga tao nga mingtuo, sila nga namati. Munang bulahan kay ang tao nga nagsugod sa pagpamati o sa dihang namati sila, matud pa na sa sulat ni Apostol Pablo, nakadawat sila sa pagtuo. Pero dili dapat diha lang ka kutob nga duna kay pagtuo Ginoo, pero wala ka mamalandong sa iyang mga pamaagi. Kay dili nimo masinatian ang saad sa Dios nga pauswagon og tagaan kag kinabuhing madagayaon kung naa kay pagtuo, wala na sad kay gibuhat. So gikan sa pagpamati, nakabaton kag pagtuo, ug sa diha nga naa kay pagtuo, mutuman ka sa mensahe nga imong gituuhan. Sa mga mensahe nga imong nasabdan. Kay kung imong tumanon ug imong ikinabuhi, tinuod gyud nga dili ka mapakyas sa mga panalangin sa Dios. Hinumdumi, mianhi si Jesus dili aron ta silutan. Mianhi si Jesus dili aron pasagdahan lang ta. Wala mo ani si Jesus aron sugin lang ta sa atong kapalaran. Mianhi si Jesus aron hawason ta gikan sa kasalanan, gikan sa kalisdanan, gikan sa batik nga pagpuyo, gikan sa kasamok nga kahimtang, kay gusto sa Dios, kalipay sa Dios nga makit-an ta niya nga magpuyo nga malipayon. Malipay ang Dios mga kaigsunan nga magsudong siya nga ang pamilya malipayon nga magpuyo. Bisan ikaw mga kaigsunan, makakita kag pamilya nga ang bana og ang asawa nag-holding hands. O niya, nag-holding hands pod ang mga anak, ang lakaw. O niya, makita nato sila nga murag kumbaga, walay laing tao, murag sila raba. But ipasabot na solo nila ang ilahang kanang pagkamalipayon. Askang pagkanindota eh. Nindot kayo. Pero kuyo-kuyo ka na imong pamilya o niya, ang imong nahuna ang kalipay to as lain. Muani ka nagkaguol. Muani ka nagkasamo. But ipasabot mga kaigsunan, ang katungod nga gipakita sa Dios, ang pagbuot sa Dios mga kaigsunan, wala niya itago ang pamaagi. Wala niya ihika, wala niya idalo ang pamaagi. Aron ikaw iyang panalanginan, aron ikaw iyang pauswagon, aron ikaw makabaton og kalinaw, kalipay, mga igsuon nga mo'y atong gikinahanglan. Wala na tay laing gikinahanglan dili sa lapi. Dili sa lapi. Ang atong gikinahanglan ang pamaagi sa Dios. Kay kung naa kanunay ang atong kinabuhi diha sa pamaagi sa Dios, mo na niingon si Jesus, ang tanang butang idugang ranihan ninyo. Idugang. But ipasabot mga kaigsuonan, naapakay mga butang dugangan pag na sa Ginoo. Mo bitaw nang miingon si Jesus nga labaw ni ining tanan, labaw sa tanan. Paria ang Dios, buti pasabot. Musabmitar ka sa Dios. Hari nimo siya. Siya ang atong amo, siya ang atong agalon, siya ang atong master. Magpatudlo ta niya
Sa atong pagpatudlo mga kaigsunan, dili ta magpadisturbo sa mga pagtulunan nga itanyag pud sa uban. Dapat sa imuhang pagpangalagad seryoso ka sa pagbasag Biblia. Ug mubarog ka niini ug ayaw gayud ni saguli. Ay sugar sagulig orasyon. Daghan karong hiling-hiling mga kaigsunan, muyam-yam pa. Hinumdumi, speaking about milagro, speaking about blessing, ilad-ilaron pod ang tao. Timan Pero mao pwede ka nga mo angkong gipanalanginan ka karon, pero kung dili gani na kabubuton og pamaagi sa Ginoo, dili na maugmaan. Kumbaga, dili na diha da ka mamatay. Kung dili, sa di pa ka kuhaon sa Ginoo, moagi ka grabing problema kalisod. Kung sa imong pagkaharuhay karon, dili na pamaagi sa Ginoo. Like example, nadato ka sa pagpangawat. Sa di pa ka mamatay, sa di pa mamatay ang tao, magantos gid siya. Tungod kay hustisya ang Dios. Timan ina siya. Timan nga hustisya ang Dios. Sumuni ang gipakita gyud sa kinatibuk ang mensahe sa Dios diha sa kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Ang Dios mo pili sa tao kinsa iyang padatuon, kinsa iyang kaluy-an, kinsa iyang luwason. Before niya pilion, iyang gitudluan. Iyang gitrain. Sama nimo, sama nako. Gipadad-an tag magwawali, gipadad-an tag magsasangyaw. Sama sa panahon ni Gideon ba? Diha sa maghukom. Si Gideon mga kaigsunan nag-atubang og kakuyaw ang ang katawhan sa Dios anang panahon na. Unya gidasig ni Gideon ang mga kasundaluhan nga makigubat sa ilahang kaway. Nya daghan kaayo nga ni simpatiya ni Gideon diha sa libros maghukom sa kapitulo 6. Nato na mabasa. Unya ingon ang Ginoo pertinang daghan na. Ingna nga ladto adito ng mga tawhana kinsa ganitong nibatig kahadlok kakurog kinahanglan mo pauli na apay oras sa pagpauli ngadto inyo ha pauli mo. Ang nabilin gamay na lang. Gamay na lang murag 20,000 naman siguro to. Unya pagkahuman ingna nga kisa tong nangurog kanang kuang gyud kanang gisukod o gisulayan gyud ang mga tao. Gamay na lang ang nabilin. Hangtod nga gidala sila ni Gideon sa usa ka limaw. Ingon ang Dios kung kinsa ganitong mga tao nga muinom gamit ang ilahang kamot, nga ikalos ang ilahang kamot niya muinom, ilain sila. O kinsa putong nga mga tao nga muinom nga sama sa iro nga mulala dito sa tubig, ilain sad sila. Ang nabilin mga kaigsunan murag 300 naman siguro to ka mga sundalo kung wala ko masayo. Gamay na lang kayo ikumpara sa pila ka libo ka mga kaway. Mga igsuon sa atong panahon karon, wala ililong ang pamaagi sa Dios. Aron iya tang pilion, aron iyang kaluy-an, aron iyang padatuon, iyang pauswagon, iyang luwason. Ang pamaagi sa Dios, wala niya itago. Kinahanglan ang tao sangyawan. Kinahanglan ang tao suginlan nga dunay mensahe ang Dios. Sa diha nga ang tao maminaw, nagsugod na ang saad sa Dios sa iyang kinabuhi. Kung ikaw ug ang imong pamilya maminaw sa pulong sa Dios, abli na ang saad sa Dios. Muna niingon si Jesus diha sa Lucas kapitulo 11:28, ako rang tan-awon kung mauba. Nga ingon si Jesus nga bulahan sila nga namati og mintuman. Mauman ay mensahe, pero ako rang check upon kung wala ba ko 11:28. Ako rang tan-awon ha. Okay, mao ni. Apan si Jesus mitubag bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og mintuman. So diha giklaro nga
ang tao nga namati dili lang kutob sa pulong pagtuo. Aron mahimo siyang bulahan. Pero sa diha nga ang tao mamati na mohatag nagpagtagad sa pulong sa Dios, niabli na ang pagkabulahan. Pero wala pa diha niya masinatian. Kinahanglan nga sa iyang pagpamati mutuman gyud siya. Unsa may gikinahanglan sa tao nga namati aron makatuman sa pulong sa Dios? Una, kinahanglan niyang dawaton ang mensahe. Kinahanglan iyang ikinabuhi, kinahanglan iyang masabtan ang mensahe sa Dios. Mao bitaw nang ang pagtuon o pagpamalanong sa pulong sa Dios, dili na siya basta-basta. Ang pulong pagtuo dili lang na siya easy. Timan ang pagpangalagad dili sayon. Pero mudala nimo kaharuhay. Dili sayon ngano ha? Una pa lang requirements si Jesus miingon diha sa Mateo 16 24, Mateo 16, Lucas 9:23. Amo na yung mga bersikulo ha. Pero dagan sa atas Mateo 16:24. Doon ay mga requirements day. Ingon diha mga kaigsunan sa 24. Unya mihingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kon ang usa ka tawo buot mahimong iyang tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman siyang kagalingon. Pasano niya ang iyang krus o musunod kanako. But ipasabot, ang tao nga makasunod ni Jesus, iyang isurinder iyang kaugalingon. Dili na sundon ang iyang pagbating tawhanon para makasunod ta ni Jesus. Para makaalagad ta sa Dios Amahan, kaya di man ta kaalagad kung di ta musunod ni Jesus. Kabantay ka, kanus agi palingkod si Jesus sa tuo sa kiliran samahan. Kanus asa gipasidunggan sa diha nga iyang gipili sumalas iyang pagbuot nga magpabili sang ubos sa tanan. Di ba maumanay giingon diha sa sulat sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 6. Ingon din bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon siyang kaugalingong kabuton gibiyaan niya kining iyang katungod og mahimong usa ka ulipon na tawo siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon dito sa cross. Tungod ni ini, tungod sa iyang nahimo, tungod ni ining iyang nasinatian. Tungod ni ini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit ug ibabaw sa yuta ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan nga magsangyaw sa ngalan ni Hesukristo maong Ginoo alang sa maya sa Dios nga Amahan. So diyan igipakita nga nadawat ni Jesus ang unsa may kaubot unsa samahan sa dihang nagpaubos siya. Munang niingon si Jesus, ang magpaubos ipataas, apan ang magpataas ipaubos. Munang kinahanglan kang mamati, mutuo ug musunod sa mensahe sa Dios. Maunay imong makit-an gyud sa Biblia. Aron iya kang pilion, aron iya kang panalanginan, aron iya kang atimanon, aron iya kang patalinghugan. Apan kung nag-alagad ta sa Dios, gitudluan ta, nakakatuon ta, apan wala nato tumana. Ayaw tuuhi nga malipayon ang kalipay, kalinaw imuhang puyan. Muani ragyapon kag kagubot. Muanay ragyapon kag kaguliyang. Pero timan dili pa ulahi ang tanan. Samtang duna pay adlaw ang imuhang gininhawa, pwede nimong usbon ang dagan sa imong pagpangalagad. Sunda si Jesus. Ang giingon ni Jesus, surrender ang tanan. Surrender og
ang pulong pag-surrender, ang pulong pagpanugyan, gitugyan nimo ang tanan, unya doon na kay dawaton, nga mga pagtulunan, mga mensahe, doon na kay ikinabuhi. Dili pa ulay ang tanan. Kung napakyas ka kaniadto, napakyas ka sa miaging tuig, miaging bulan, ayaw tuguti nga ugma pakyas yapon ka. Ayaw tuguti nga gitudluan ka karon sa gikinahanglan nimo hang buhaton, gitagaan kag formula, pero wala gyapon nimo subaya na kay kaugalingong mga ideya. Hinumdumi, ang pamaagi sa tao di gyud na makalabaw sa pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo di gyud na mapalpak. Pero ang pamaagi sa tao try and error. Murag magkatunong, murag pug di magkatunong. Sometimes ang tao maniguro. Murag sureball na ang iyahang kanang iyahang gibuhat. Ang uban tungod sa ka-sureball, muingon sila nga, sige, ipusta na lang tanan like sa sugal. Kay kuan na ni, kanang inilog na ni, sure na ni. Niya ang nahitabo, dili man sure ang pamaagi sa tao. Kung ang atong pamaagi, kung atong pagbati, tawhanon nga pagbati, tawhanon natong gusto, tawhanon natong paningkamot, atong kaugalingong mga ideya, hinumdumi, ang ending ana, palpak kina. Nganuman, ang may tabo manggod, kung ato ang kaugalingong idea, mo'y ato ang sundon, kita manggoy mahimong mapataas. Muingon manggod ka nga, dili, at tungod dis akong pagpaningkamot, dili pa ni tungod sa akong pagpaningkamot, murag malimot na ka sa Dios ba? Mao na nga, wala magpasabot mga kaigsunan, kanang dili na lang po ka mulihok. Ang gipakita dinhi, mulihok ka sa pamaagi sa Ginoo, dili sa imong pamaagi. Mulihok ta, musunod da, dili sa ato ang mensahe, kundi sa mensahe sa Dios nga nasa Biblia. Unsa may mensahe sa Dios para sa tao, maghisgod kani tagpo para sa tao, patas na tanan. Naay mensahe ang Dios para sa mga bata. Naay mensahe sa Dios para sa mga batanon. Naay mensahe ang Dios para sa mga idaran, mga hamtong. Naay mensahe ang Dios para sa mga lalaki. Naay mensahe ang Dios para sa mga babae. Naay mensahe ang Dios para sa mga bana. Naay mensahe ang Dios para sa mga asawa. Pangutana, diha ba nimo gitudluan ang imong kaugalingon? Diha ba ka nagkat-on sa mga mensahe sa Dios nga ang gibilin sa balang kasulatan? Kay kung diha ka nagkat-on ug diha nimo gikinabuhi gigamit ang usog ug ang kaalam, hiyas, talintok uban pa nga nanimo, diha nimo gigamit sa pagsubay sa mga pulong sa Ginoo, moingon ko nimong congratulations. Kay i-bless lagi ka sa Ginoo. I-bless og i-bless lagi ka sa Ginoo. Pero bisag saon nimo paningkamot, yes, moingon ka nga nakartahan ka karon na kay mga swildong dagko, grabe na ang imong negosyo. Pero timan pag wala gani ang Dios, maunay magdala og problema sa imong pamilya. Munang ang mahitabo, daghang kayo mga tao nga madatog kalit, managpatay ra pug kalit, magunayay ra pud ang ilang mga anak. Dato naman unta, tungod kay walay Dios ang ilang pagpaningkamot. Muna nga, mga igsuon, ang akong dasig mao ni, ayaw kaluya sa pagpaminaw. Sa panahon nga maminaw ka, dasiga pod ang uban. Ayaw sugot nga ikaw ra maminaw. Paninguha asad nga ang imuhang pamilya makadungog sa mensahe sa Dios. Kay kung dili makadungog ang imong pamilya sa mga mensahe sa Dios, magkasumpaki mamuana. Mao bitaw nang ang gikinahanglan diha sa pagpuyo mga kaigsunan, ang asawa ug ang bana kanunay magkahiusa diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug pagkat-on niini, ug diha nga niingon si Jesus, duha og tulo nga magkahiusa, unsaon man ingon day siya nga ako na as taliwala, na ako.
aron pagpanalangin, aron pagproteksyon, paggiya. Naa siya. Iunsaon man aron magkahiusa ang magtiayon. Kung ikaw ray naminaw, ikaw ray nakapas, ikaw ray nakasabot. Unya ang imong asawa, imong bana, wala pa kapas. Gubot gyapon. Pero ayaw o kaluya, bisag ikaw para nga naminaw, pero ayaw tuguti nga ikaw ray makasabot. Kung mahalin mo ang imong pamilya, mahalin mo ang imong asawa, mahal, dapat mahal eh, dili kay kon. Dapat mahal. Ipakita ang imong pagmahal. Diha sa imong pag-atiman. Ayaw sugot nga ikaw ray mga lagad. Pastor, di mangyud mo kuan, likay man. Gitrin lag ka diha. Pailob lang. Dada ang tanang kabugaton diha sa Ginoo. Dili nimo na kaya kung wala ang Dios. Pakigsultiha ang Dios, Lord. Akong bana, akong asawa mao ni. Wala may magkasinabdanay. Ning tuo ko nimo, ni alagad na ko nimo. Nagkat-on ako sa imo mga minsay apan dunay bikil ang akong asawa. Akong bana. Hinumdumi, walay problema nga dili kaya sa Dios. Walay problema nga walay solusyon. Ang tanan doon ay solusyon. Gitrin lang ka diha. Gibansay lang ka. Aron mas mutaas ang imong pailob, ang imong pakaluoy, ang imong pasensya, ang imong pagpaubos. Damor nga mo lambo mo uswag ka diha, damor kang andam sa blessing ni Lord. Hinumdumi, walay sakripisyo nimong kawangon. Kung nagsakripisyo ka sa pagpailob, sa pagtudlo, pagdasig, pagsangyaw sa imong bana ngadto sa imong asawa o sa imong pamilya, hinumdumi mo ani ka na. Kay ang pulong sa Dios dili na mula bayng kawang muusab gyud na sa kinabuhi sa tao. Pero timan ayaw pagsalikong kinsa ka. Ayaw gabita ang imuhang posisyon, ang imuhang abilidad ug unsa may naa nimo aron mabag-o ang tao. Labi na gyud ayaw gamita ang kwarta para mabag-o ang tao. Bisag saon nimo pagpanghatag, maayaw kaayo ka, pero wala gani ang pulong sa Dios. Kanang tawhana, hatag ray giapas. Wa gyapoy nay makatunan. Ang inding anak, kalisod, kaguliyang kalaglagan. Wala nay makalabaw kung ang pulong sa Dios mo'y imong ihatag. Wa nay makalabaw anak. Inani ni siya sa mga usas mga problema mao ni. Usas gitaga ang pagtagad manggod sa tao ang iyang pisikal. Kung ang tao kung ang iyang pisikal magkasakit, dagko kay gasto. Bisag layo kayo adtuon gyud para maayo ang pisikal. Dili ibali ang gasto, dili ibali mga kaigsunan ang kana bitawng ang uban gani mangutang, mamrinda, mamaligya. Bahala na ng kuan. Kanang mga kabtangan, bahala na basta magkautang-utang basta kay maayo ra ning lawasa. How about sa spiritual nimong bahin? Yes, lagsik kayo ka. Guba na pod og kinaiya. Bati pug batasan. Walay laing makaayo sa espirituhanon nga bahin sa atong kalag pulong sa Dios. Hinumdumi sa atong programa nga mao'y gibarugan diha sa mensahe Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, Lucas 4 bersikulo 4. Ang tao dili mabuhi sa panlamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa Bapa sa Dios. Unang atong programa mga kaigsunan ang pulong mo kinabuhi ko. Kay walay laing makaayo sa atong kalag, sa atong espiritu, mensahe sa Dios. Muna mo ingon ko nga, kung imong gipaambit ang mensahe sa Dios, ngadto sa imong asawa, ngadto sa imong bana, ngadto sa imong pamilya, i-bless ka sa Ginoo. Nganuman,
Kay ang imuhang gihatod kinabuhi. Ang imong paambit dili lang ang pulong kaugmaon, kundi kinabuhing dayon. Iblas ka. Daghan ra mga taong wala kapas. Kay usas mga tao, mga kaigsunan nga moingon nga kana bitawng moingon sila nga dagko kay gasto sa physical. How about sa espirituhanon? Kung makahalad, kung makahatag sa simbahan, murag bugat kayo. Muna nga, ang resulta gyapon, kalisod ra gyapon sa unahan. Kay wala kayo nila maapsi ang mga pamaagi sa Dios aron puy-an ang saad sa Dios. Mao bitaw nang niingon si Josue, ayaw mo kalimot sa Dios. Pero nakita ni Josue nga ang mga tao nalimot sa Dios. Ang naa nila gikan sa Dios, gihalad noon ngadto sa mga Dios-Dios. Sa mga Dios-Dios noon sila ning gasto. Dito noon sila ning balos. Akong imong lantawon, wala sila'y wala sila'y mga kapuslanan. Muna niingon si Josue, nabugatan si Josue sa pagdumala sa mga katawan sa Dios. Murag kumbaga, gilaylo niya ang iyang pagpangulo ba? Sa Josue Kapitulo 24 man siguro na, 15. Nga, ingon si Josue, karong adlaw, pagpili mo, kisa inyong alagaran. Ang Dios ba sa inyong mga katigulangan? Dios ba sa niining mga nasura? O kisabay mga Dios nga inyong yukbuan? Hala, pili mo. O kaha, Dios ba? O Dios ba nga itong ilagaran? Pero alang nako, usa akong pamilya, mag-alagad mi sa Dios. Mag-alagad mi sa Dios. Nabugatan si Josue kumbaga sa pag-istorya niya na. Murag nindawon siya nga di na siya mangulo sa mga gahi kay ulo. Ang tinuod kanang mga garbos o gahi kay ulo, dili sad maayong panguluhan. Sakit sa kasing-kasing. Huot sa dughan. Kanang mga taong walihan magtakmol-takmol, kanang mga taong walihan magmugot-mugot. Wala ko'y panahon na. Even si Jesus. Si Jesus, milikay siya sa mga taong murag suito sa panahon nga siyang nagsangyaw sa maayong balita. Ilikayan niya ang mga parasiyo, mga magtutudlo sa balaod. Gibilikayan niya. Mga taong murag bright, apan gubag kasing-kasing. Munang speaking sa pagsangyaw, unsay ako nagkatulan, wala na ako naihikaw. Gitudlo na ako nas kadaghanan. Uban sa akong mga pag-ampo nga ilan ng ampingan. Ayaw siki ang higayon o panahon nga kita itudloan sa Dios. Inana ka mahigugmaon ang Dios. Wala taniya pasagdahi. Iyatang gitrin pag-ayo. Ang usa ka amahan nga dunay panglantaw sa iyang anak, iyang giyahan og tudluan. Pero ang amahan nga walay paglantaw sa anak, pasagdahan. Pero wala ka pasagdahi sa Ginoo. Giatiman ka sa iyang mga pulong. Giampingan ka sa Ginoo. Gitudluan ka pagayon niya. Kay ang iyang mga pamaagi, dili malabwan sa pamaagi sa tao. Ayaw tutuon ng kapalaran. Tuuhi ang pamaagi sa Dios. Muuswag ka. Ang pagpili mga kaigsunan sa saad sa Dios, dili kutob sa pulong pagtuo, kun dili sa pagkinabuhi sa pulong nga imong gituuhan. Kung nagtuo ka sa Dios, siguruha nga naa kay nasabtan nga mga pamaagi. Kay kung imong nasabtan
ikinabuhi dayon karon. Ayaw unya-unya Himua dayon, buhata dayon, og diha ka magpabilin. Kay ingon si Jesus, kung magpabilin ka diha, mamunga gyud ka. Muna niingon diha si Jesus, kung kamo magpabilin ka nako, nanasuan 15, apan, kung kamo magpabilin ka nako, ug ang mga pulong magpabilin diha kaninyo, but ipasabot, magkinabuhi mo siyang mga mensahe. Mamunga mo. Muuswag ta. Munang ayaw pagsalig sa imong abilidad. Ayaw pagsalig sa imong trabaho, sweldo, negosyo, sa imong income. Ayaw saligi ang imong kaugalingon. Kay bisag muuswag ka ana, magdala ra nag problema sa imong pagpuyo. Daghan kayong mga taong kwartahan, ang ending nagpatay lang. Daghan kayong mga taong nakwartahan, wala na noy relasyon, na wag tang hinuon ang pagsinabdanay, ang kalinaw. Ngano man, dili pa maagi sa Dios ang gigamit. Muna niingon ang Dios nga to kang David, David, ayaw kasinahi ang mga dautan nga nagmauswagon. Kay sama ra na sila sa balili nga karon makitaan ug mamahanaw. Munang ayaw pagsalig kung naa kay trabaho, ayaw kalimti ang Dios. Higugmaa siya. Ayaw pagsalig mga kaigsunan kung unsay naa nimo karon. Importante na kay Dios. Ayaw kalimti ang Ginoo sa imong kinabuhi. I-bless ka niya. Kung unsa may mga problema nga imong nasugatan, hinumdumi gitren ka sa Ginoo. Hinumdumi gipahinumduman ka. Sa pagpamatuod nga ang pulong sa Dios dili mapakyas. Kung unsay imong gitanom, imo nang buhaton. Kang imong kahimtang karon, imo nang giani. Apan hinumdumi, dili ka diha dapit, dili ka diha magantos kung mo surrender ka sa Ginoo. Ug kaluoy mo ay ginatubang. Hinumdumi ang kaluoy sa Dios dili na magdepende kung unsay imong gibuhat kaniadto. Kun dili Kinabuhi ko magdepende na sa imong pag-surrender karon. gikan sa akong pagbangon. Ingon ang Dios diha sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 7. Ikaduha ba na or Pagkamaayo ikaduha ang kurang tan-awon. Sa ikaduhang Kronikas 7:14. Ingon diha, ug kon ang katawhan nga akong tinawag, mudangop ka nako sa dakong pagpubos, ug mubiya sa ilang mga sala. Pasayloon ko gayud sila, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Ako may ginikaw. Ang kabag-uhan sa atong gobyerno, doon na pa'y kaugmaon. Sa atong gobyerno karon mga kaigsonan, grabe. Grabe ang korupsyon. Dili na kamahay nila. Kay naapay kaugmaon ang nasod ng Pilipinas. Apan magsugod ni sa atong kinabuhi. Wala ba'y kurap ang atong pagpangalagad? Wala ba nato ikawi ang Dios sa tanan nga niya kanato nga gikan kaniya? Wala ba ta magpahinambog sa unsa may posisyon, trabaho, negosyo nga naa nato karon? Ato pa siyang napasilungan. Ang tinuod nga kabaguhan dili magsugod sa gawas, nagsugod na sa atong kaugalingon. Mga igsoon, ayaw pakyasi, ayaw pakyasa ang imong kaugalingon, doon na pa'y paglaong. May ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Dili gyud dapat magsalig ang tao. Kung unsa may imong nabatunan na kabot karon, imani ang usa ka hari nga si Saul. Wala na siya mag-agad sa pamaagi sa Ginoo. Ikuhaan sa pagkahari, namatay pa yun siya. Unang ayaw sugot nga, si Saul mo imong sundon. Dapat si Jesus mo atong sundon.
ug mao'y matuman sa atong pagpuyo sa kalibutan. Yes, wala malilong sa ato karong kahimtang ang kalisod sa atong gobyerno. Pero ang kabag-uhan dili magsugod sa atong gobyerno. Magsugod na sa atong tagsatag sa kasing-kasing. Ay basig sige tag-ingon nga kurap ang gobyerno. Apan kumustaha nga ato ang kinabuhi di ba kurap kas Ginoo? Nguna'y nagsunod ako. Mga igsoon, paubos ta. Paubos ta mga kaigsoon. Paubos. Kinabuhi ko. Sa likway ang sala. Sa likway ang dili mahayo nga buhat. Dunay chance ang gihatag. Dunay chance nga gihatag ang Dios. Dili na to sayangon. Pagkamaayo. Dunay kaugmaon pa ang imong mga anak. Ayaw sila hikawi sa kaugmaon nga gikinahanglan sa imong pamilya. Nahimo kang magtutuo. Nahimo kang nangalagad karon sa Dios para mahimo kang taytayan sa panalangin sa Ginoo. Ayaw putla ang taytayan nga giandam sa Ginoo para sa imong pamilya na usa ka. Nagsugod na kagbasag Biblia, nagkat-on na ka, i-bless ka. Pero ayaw kutob lang diha sa pulong pagtuo, buhata. Nagagiya sa kanila. Nagagawa. Masukot kaysa sa tanan. Pwede ba kang mamalandong? Pwede ba kang mupiong sa imong mata? Masalamati ang Diyos. Nabisan pa sa mga kapakyasan, giatiman, giapon ka. Pagkamaayo. Kunay plano ang Diyos na pauswagon o padatuon ka. Dili lang sa salapi mga butang sa kalibutan ko, dili kalipay kalinaw sa imong pinuyanan. Nindot kayong sudungon kung ang asawag ba na magkahiusa nga makitaan sa mga anak na malipayon sila. Ayaw hikawi ang imong pamilya sa kalipay nga mo'y gikinahanglan. Awiton ko. Amahan na mo nga Diyos nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga nagdasig, nagligod ka na mo. Aron kami dili mahibulag sa imong mga plano. Salamat Amahan sa imong pag-atiman o pagpangga ka na mo. Ug sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod ni ini maong mensahe. Salamat Ginoo silang panalanginan. Imo kaming gipukaw ni ining katnaa sa imong mga pulong, mga mensahe kay dili kit kini mahimong tawang sa among pagpuyo sa kalibutan. Salamat Lord sa imong pagpangga kanamo, sa imong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios Amahan sa imong pagpadalag mga mensahe kanunay sa among kinabuhi aron mas malig-on kami. Aron magmalipayon ang among kinabuhi sa unahan, kuyog sa among pinuyanan. Salamat Lord. Salamat. Salamat. Paday mo silang iblas akong mga kaigsuonan. Paday mo silang bubuag sa panalangin. Usa sa mga panalangin nga among naangkon ang imong mga pulong mensahe. Ang mga kamaagi nga amo karon makapunan. Salamat o Dios. Salamat. Salamat Ama. Among gipangayo kanimo o Dios nga dili kini nila kalimtan ang mga pulog, mga mensahe ilang papuyon silang kasing-kasing. Kung mao'y ilahang tumanon, subayon ang imong mga pulong. Akong gipangayo, Amahan, diha kanimo nga magmalampuson karon ang akong mga kaigsunan sa pagkinabuhi niya. Nga dili gid sila mapakyas sa pagsubay o pagbuhat niini aron ang imong panalangin nga imong giandam ilagayog maangkog madawat sa ilang pinaanan. Ako silang itugyan kanimo, Amahan. Silang isalig kanimo. Guniti sila. Dili sila magsalig sa ilang trabaho, posisyon o unsa may negosyo nga naa nila. Usalig sila kanimo. Usalig kami kanimo, Amahan. Wala ni mahimo kung wala ka. Kaya ni mo lumpagon o bawion bisan gani among kinabuhi. Mas ayaw itugot Ginoo nga malayo kami sa imong mga plano sa pabaagi. Ayaw itugot nga kami mahimunan. Usas mga pamaagi nga imong giatiman ang among kinabuhi.
nakadungog kami karon sa imong mga pulo. Mga mensahe nga among nasabdan sa among panag-uban sa programang Pulong mo Kinabuhi. Salamat, Amahan. Salamat sa kamuntagon ang gihatag. Adlaw nga imong gitugan ka na. Dalaygon ka nga Diyos sa mong galagaran. Dungog mga pagdahay, pagpasalamat. Kadungganan, alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Dalaygon ng Diyos mga kaigsuonan na naghatag ug mga mensahe sa atong kinabuhi. Padayon ang Diyos nga nagpanalangin kanino. Hinumdumi ang atong Diyos. Doon na sa'y gugmang dili mulubad, dili mausan. Gugman niya maunungan. Atong i-enjoy ang atong kinabuhi diha sa pagpangalagay. Yes, atong i-enjoy. Kalipay nga dili mabayran, kalipay nga dili mapalit sa gasa. Kani ato iuban na mo ako, sukat pa kani ato iatima mo ako, bisan pa sa kalamang, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ayaw kalimti inyong pamilya, mga kaigsuonan, inyong mga parende. Share ni maumensahe. Ako nagtuo nga i-bless sila sa Ginoo. Inumdumi dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Sure ko nga di palagi ulahi ang tanan. Samtang may kinabuhi pa, samtang may adlaw pa. Giampingan kas Ginoo. Ngayon kong congratulations ninyong tanan. Giatiman tas Ginoo. So dunay nanawag nako diri mga kaigsonan. Usapon ni siya sa na-bless pag-ayo. Pero alang sa mga mo testimony, especially sa ato ang programa. Ato ra tong hulaton tong sound card paingon na diri. Niya kay kining sound card nga atong gigamit kulang man ni koneksyon. Ato tong hulaton para madunggan sa kadaghanan ang imuhang testimony nga gibuhat sa Dios. Ini sa atong programa. May buntag ni kalma lang ta. Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, pastor, sa mga mensahe nga matandog sa atong kasing-kasing. Dalaygon ang Ginoo. Sukat pa kani ato iuban na mo ako, sukat pa kani ato iatima mo ako. So dunay nawat si Marlene. Amen. Thank you, Lord. Si Michelle Silva Bulhano, salamat kayo sa Ginoo, pastor. Amen, no? Si Kilisti, Lord, I pray sa kinabuhi ni Pastor Gideon. Ikaw mag-auban kanunay. Diya sa iyang pamilya. Thank you, Lord. Amen. Salamat kayo sa prayer. Si Susana Pablio, God bless you more. Abundantly, pastor, o sa imong pamilya. Doon na dakyado. Amen. Hallelujah. Balay ko ng Diyos. Si Sister King King, salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor Gideon. Salamat kayo sa Ginoo, no, sa inyong kinabuhi. Sister King King sa matod dinhi, salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor Gideon nga siya ang ipadala alang kanamong tanan. Imong mga katawhan aron kami makakaton sa pagtulon-an ni Kristo. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Kayang gumamo Kanunay Diyong mauno mo, hangtod ka nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang mga
magdahigon sa tanang panahon. Thank you, Jesus. Kay ang gumamo, kanunay gyud mauno mo. Mayo nga buntag, mayo pakiguban ni Arlene. Salamat, Pastor. God bless you and your family. Si Marlene, salamat kayo, Pastor Gideon. Bless with your family. Nag-ampo ko sa imong pamilya, Pastor Gideon you Ikari. Salamat kayo sa inyong prayer. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. Alahigon kayo ang Diyos sa inyong kinabuhi. Raquel Bordin, amen. Good morning, Pastor Himaya sa Ginoo. Si G.F. Remer, salamat sa Ginoo, Pastor, sa imong programa nga makatabang namo para makabalo kami sa pulong sa Ginoo o makahatag dugang kadasig sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Alaygon ang Dios na paday nagpanalangin kanatong tanan. May buntag mayo pakiguban ni Armando Torino. Thank you, Lord. Salamat sa imong mga mensahe karong buntaga. Amen. Ayaw ni ihikaw, ayaw ninyo idalo, i-share ni nga to sa inyong mga kailag pamilya, ha? Bless mo sa Ginoo. Si Risa Medrano, salamat sa pulong sa Dios, Pastor. Maugyod na ako ang ipangandoy nga madala na ako akong mga anak sa pagpangalagad sa Ginoo adlaw kabi. Sa akong mga pagdasig katong mga pag-upang minyo o naapay kagmay mga bata, ayaw ninyo pasagdahin yung mga anak. Ayaw ninyo pasagdahin sa barkada. Kamoy mangulo, dad-a sa inyo, dad-a ang inyong mga anak sa simbahan. Ipatrin na dito o trininga sa pulong sa Ginoo. Dili kay isa pa ta magsakripisyo dagko na niya bisyoso na. Mao man ay problema gyud diha. Sa mga bata gipasagdan pa pag bisyoso na at imanunoon. Muna nga dito pa lang sa gagmay pa sakripisyo na nga mo dad-on nato diha sa Biblia. Dad-on nato simbahan. Si Elena alis na kuha, magsalamat kaayo, Pastor. God bless nimo, Pastor, o sa tibok nimong pamilya. Sa 4374 nga sigig tawag nga dili na ko matubag basig dunay problema ang imong cellphone, dili man matubag, dili mo tingog kunya dili gyud matubag, murag na ay problema ang imong cellphone. 4374 nga last number. Oh. Si Elena alis na, salamat kaayo, Pastor. God bless kanimo, Pastor. Si Jennifer sa Villa Caparida, himaya sa Dios sa pulong watching from Tagum, Davao. Maayong buntag, Pastor Carmen. Maayong buntag, maayong pagiguban. Oras na sa akong pagpanimilit, oras sa alas 7:31 na sa kabuntagon. Ito na ta sa pagpanamilit. O salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanino kanato na tanan mga kaigsoon, no? Salamat sa Ginoo. Lalaygon ang Dios sa ato ang matag kinabuhi. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon, maingon na sa ito nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagday nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang.
ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na